Ako si Raquel, ginaingon, mas palabihon ako nga mas malipay ang akong anak kay kanako. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimutan. Nanganak na gyud ka, Raquel. Lalaki, lalaki ang imong anak. Oops. Salamat sa imong paghatod nako, ha. Salamat kun. Sige, adto na ko, Raquel. Bye, Ikay. Kinsa man tong lalaki, ha, Raquel? Ah, akong kauban sa trabaho, ma. Ha, ayaw bayag kalimot, ha, nga kana si Joshua ay nangamahan, ana. Nya, unsa ba usba na sad nimo? Mapaang ka na sad kang kaduha? Ma. Unya, okay raman ka ka nga way lalaki ang imong kinabuhi. Okay raman. Nanguyab di mo si Ikay? O, ako niyang gisugot. Hala, maldito ra ba na si Ikay? Hala no, notado ba ya na nga siya ang kuan ka nang hingulatan na siya babay ba kay siluso kuno kaayo na. O, di pa tingali na mangulata kung way saoy. Unya, siluso man kayo na si Ikay, be. O, kung dapatan ko niya, di ko magpalkansi, oy. Dapatan sa nako siya, no? Unsa? Kinsa man ang lalaki nga nasa sala, Lula? Bisitang mama nimo, Josh. Oh, unsa? Naaiya ba nimong way inom eh? Be, palit kong bino, Raquel. Magtagay ta. Ha? Laay kay ko eh. Ay, ayaw, oy. Kay na ang akong anak, maikog ko. Unsa? Naikog kasi mo anak? Nakuha ka maikog? May imong bisita? Unsa ka bagod? Unsa ka klasiyas pagkauyab, no? May respeto lang ko ni Josh. Ulit ako na baya na. Og dili siya ganahan nga may dadon kong laki din, he? Be, tao gabi. Kay magisulti ko si mong anak. Unsa? Dili ko, ma. Magkikila-ila raman siya ni mo na. Dili lagi ko, ma. Ayaw pugsa si Josh, Raquel. Papaulian ang laki, mabi. Maglagot gani ko na. Josh! Sumbagon gina ko ba? Ikay! Mahimo ba? Hinahinay lang sa pagpadagan? Ila sa kanimo anak, Raquel. Sa talagot si Josh. Bata pa siya. Bata ko taon. May 18 years old naman na siya. Ako ni maglagot at... Ay! Ikay, unsa ba? Madisgrasya ka! Pahinayin eh! Ibangga ko ni motor, Raquel! Napuang na ka! Basta praguton ko nimo. Gusto na ko mamatay. Ayaw kong iamong! Ay, amaw tiga! Imong anak, insulto na ko. Ikay, unsa ba? Oh, no, nga ning motor, kay manaog ko! Di ba ko gustong mamatay? Di ba ko gustong mahubiya sa akong anak na si Josh? Siya ba imong gipili? Kay kanako, ha? Raquel? Oo! Kay ako siyang anak! Ah, di ay! Sa ato pa! Wa ka may gugmare ko! Ikay, please! Sunungin na ning motor, kay manaog ko! Hunong! Ikay! Oh! Naku, na! Ikay! Ikay! Basta na! Nakalitan na ko, Raquel. Grabe man di ka kung hunay masuko. Di man ka mahadlok mamatay. Insulto mo ko sa imong anak. Sulti siya, nga perte na kong kuyawa kung maunay masuko. Ikay, nga nang kitama ko ni mo dinhi. Gusto na ko mo pauli kay nagkurupa ko sa kahadlok. Mawagtang na imong gibati day kung makatilaw ka na sa akong karinyo brutal. Ah, sige, tana. Manood tas kwarto ning motel. Katuog na lang, Josh, kay basin dugay pamuuli ang imong inahan. Wa gid ay tumana ni Mama Raquel ang akong giyangyo niya. Nga buwagga niya ang iyang uyab. Ay pastilan sad ining Raquel. Kapila nako gibalik-balik niya nga dili na siya magpailad og lalaki. Sumagod ikaw, Josh. Hain man rong imong amahan. Igo lang giithan ang imong inahan unya kalit lang kinig kawagtang. Wala mo atubag sa iyang responsibilidad isip usa ka amahan. Oh, may mo ba, Lola? Ay na lagi siguti. Apo, kung pananglit, mukalit lang pakita nimo ang imong amahan o sabay buhaton mo niya. Akong patyon, Lola. Uy, Ginoo ko nimo, Josh! Nga naman, Deg. Oh, Diyos ka, ha? Basi please, sa amahan ni Josh. Nagalit na kautang. Dili pareho sa mga lalaki. Agoroy kalame. Ay, kanang imong inahan, Josh, ay. Sila pag ako ni. Wa di buwag ni mamang nang lakiha eh. Nagpatod pa siya. Diin ka ni sila gikan eh. Oy, oy, apo! Josh! Asa ka mandong! Josh! Pauli na lang, Ikay. Ay nalagdayon kay naa si Josh. Ano na handok mo ka, Raquel? Anak na nimo? Ma? Si Josh, maragi sapot. Sige na, biya na karon dayon, Ikay. Wa ko mahadlok si mong anak, Raquel. Ikay? Ha? Josh? Di ka di ka makabuwag ining lakiha? Ha? Kaisog ba nimo? Masaban, ligong ka nagmukuglo. Hoy, dili ka nga akong Ikay. gipangutan ha. Pagilom diya. Sa? Egay, please. Ay nalagtubay gud ni Josh. Dili, Raquel. Ang patagbo ni mo ta, na? Unsa? Ngano ikaw may magbuot? Kasi kung mao sa imong inahan, ha? Dili ko gusto mausab ang nitabo kang mama. Nga paangkan lang. Buang ka ka! Buang ka! Ay! Buang sa ka! Barog! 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 Kini pa! Ikaw ba si Edgardo Feliciano? Ako, sir? Ngano ako may inyong gipresyo? Ako may kulata taon? Dugay na kinamong gipanidaan. May kay ikuha lagi ka namo Edgardo Feliciano. Oo, sir. Hay na lang pagpakaron ingnon pa, Edgardo. Ikaw ang tigbagsak sa mga giling drogas. Sa dapit di mapuyo si Diyos nga mo'y imong gireklamo nga nagkulata nimo. Ha? Nasuod kasbali na mo. Edgardo, alias Igay! Manoy? Manoy Alfred, nay salamat. Ngawa ninyo prisuha si Josh. Igusa din mo ning pulis, Raquel. Akong maguwang si Manoy Alfred. Ha? Dakpan na lagi ka. Dugay na kong nagpugong ni mama nga palayan ka. Kay dugay na kong naibaw kinsa ka nga nasuroy sa among dapit. Ano yun na mamatay din ni suod prisuhan, guys? Mao gyud. Dili! Ha, dili. Pagkawasa ko rin, Lupita! Oh, pagkawasa Pagkawasa ko ko, taon. prisuhan! Gawa siya eh. Pagkawasa ko! Josh, tana. Mamaulit na ta. Dili, ah! Pasaylo ako, anak. Ngawa dayon kumutuman sa imong gihangyo nako. Labte ka ma. Ug di ko gusto nga pasakitan ka lang sa mga lalaki. Di ko gusto nga pahilakon ka ma. Gikumot ang akong kasing-kasing sa kisulti ni Josh nga dili siya gustong pahilakot ko sa lalaki. Bakit mga kasama ang kaagi ni Raquel, dinining tulumanon. What's the style? Dili gustong pahilakon sa lalaki is style.